Welcome to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw, siya, ako, ug si Danny. Wisit yun. Tingalig mawaon niya to. Aw, hinuon. Mga dato man ang mga bisita. Dili to mawaoy. Way mga wat adto. Maghinay-hinay lang unya ako. Aron ko haon to. Sus, wala. Murag mahinayon na gyud ko inig ihap sa mga sakyanan nga manlabay. Pisti na. Nasundan gyud ko niya. Bahala ka diya. Mubarog ko. Magpawawa ko makatungog niya. Ayaw na lang pagbiya, Karen. Nakita talaga. Ha? Are you talking to me, mister? Oh, Karen. Ay kung inang nalimot ka na nako. How could you? It's been so long. Kumusta ka na, Karen? Gina po. Dili ko si Karen. Funny, but I just can't laugh. Anyway, kumusta? Ikaw ang kumusta? O gado ba sa tuod nga ako man ang mulikay nimo? Mura naman hinon og ako'y nahadlok nimo, samtang ikaw ang may atraso nako. Jaime? Atraso? Oo, atraso. Ikaw ang utangan ako. Oh, no, Karen. Wa ko'y utang ni bisan kinsa. Dili ko kana batasan. Idi, sana all. Karen, Sigtawag anang pangan. Nawa na nako gamita, oy. Sa muka ni mo, oy. Mag-iilis ka na sa bugpangan. May gilikayan ka na sa. Ay, sus. Kinahanglan bagod nga may likayan ko aron nga mag-ilis kog pangan. Di mahimog ganahan lang ko. Rebelde ra bagod ay pwedeng mangalyas? Labaw pa ka sa rebuilde, Karen. You're a lich, sucking blood. Dauroy! Unsa nang lich ba? Unsa na? What do I expect? Gikan sa sama lang Hoy, kami. hoy, hoy. Hinay-hinaya ko ha. Nganong imo man ko gitan-aw og sama ana? Gihid to foot pa ko nimo? Kaminos ka? As always. Bastuson jud ka, no? Wa sa imong porma og status kinabuhi. I wonder, kung nahibaw ba usab ang imong mga anak sa matuod nimong pagkatao? May gikinahanglan ba silang masayran? Naa! Daghan. Sobra. O si kinsa may mo pahibaw kanila? Ikaw? Coming from a filthy woman like you? I don't think you have the right, whore. Saba diya eh. Sig in English. O lagi, hangtod karon dili gyapon ko kasabot sa tanan nimong isulti. Pero dili sad ko ingon anak kabugo nga dili makasabot nga imo na kong giinsulto. Imo lang gi in English aron nindot paminawon, pero insulto gihapon. Sosyal lang. Mao na'y ganahan ako nimo, Karen. Gina po. Abi ko bag, nag-level up ka na. Nag-upgrade sa imong kahibaw. Pero karaan lang gihapon ang imong nahibawan. Pila na ba katuig ang nakalabay? Sukad nga misikat ka na sa usa ka komersyal. Wa na ganit mahibaw ni ana ang mga batanon karon. But here you are, still using the same line. Ay sus, way butan na uy. So, kumusta? Hapit na ba dato? Wa kagiday mo huno. Hunong lang kung dili na kaya.
Sa kadako sa kong gibayad nimo kaniadto, wa ka gyud di ay makanegosyo. You could have been rich by now. Nailad ko oy. Legal recruiter. Ang mangingilad na ilad. Now, that's funny. Hoy, That's funny. kung makakatawa ka ha? Ay, nagdanghagod maunang nailad. Duh. What do I really expect from someone lonely ones like you? I know, nga dili gyud makahimo sa paggamit sa husto sa kwarta nga kung gihatag kanimo. Nasayod kong mahurot lang kini sa way hinungdan. Hoy, una, dili to hatag. Bayad to sa imong pagkuha ni Amber gikan sa club. Og ikaduha, dili to way hinungdan. Kay kung nahinayon pa ko, tuwa na unta ko sa yuki karon. Nakabanana unta ko og dato nga kadugo sa mga hari. Mas tato pa unta ko ni Moron. Kung makapanghinsulto ka ha, murasag kagway na himundak kong sa. Nahibaw ko. Wa mamatay sa natural nga kamatayon si Amber. Ikaw mo inagpatay niya. That's libelous. Ang bisan unsa nga po nga imong buhian, mahimong gamiton bato kanimo. Ay, sus! Wa ko mahadlok, uy. Ikaw ang angay mahadlok kay ikay sadaan. Wa kay ebidensya. Sa pagkakaroon. Pero, dugay panahon nga wa ta magkita. Kana pa ba atong hisgutan? Uy, hatagi unya ko og calling card ha. May kong prospect para nimo. Ayaw kong ingnang dili ka interesado, Jaime. Nakailakay ko nimo. Labas pa ni. Kaon man gani ka atong Amber nga ang kana, kindi pa ka. Tell me, kinsa ang maong babae? Guwapa. Batanon. Nindot og lawas. Hamis. Mo na imong ganahan, dili ba? Kinsa? Nakaila ka. Nakaila kayo kaniya. Nawa man si Daddy. Tingaling may gawas. Basin. Oh. Nagduka ka? Ali, sandig sa mga baga. Lay your head on my shoulder. Ouch! What was that for? Paborito ng kanta ni Daddy. Imo rin sa kong gipahinumtuman. Oh. Okay, imo managiskutan. Kantahi ko, ana. What? Babe, I don't even know the song. Lain na lang. Di ko. Gusto ko, ana. Gusto ko makadungog ang imong kantahon. I just miss Daddy so much. Babe, give me some time. Kantahan di ka, anak, okay? Ako sa nang research og ako nang praktisan. Pero ayaw lang taong karon. Unsa ba'y tuno sa maong kanta ba nga nahimo man kining paborito ni Daddy nimo? Can you sing me a few lines? Hinaya lang gud. Pero kung maglisod ka, ayaw na. Kanunin ang kantahon ni Daddy sa una. Labi pa tong buhi pa si Mommy. Lay your head upon my pillow. Hold your warm and tender body close to mine.
and make believe you love me one more time for the good times. Hey. Iko na. Stop crying, babe. Daddy! Daddy! Ngano gid ko nimo pagbalik din sa sud. Sa gihayaan sa imong kalibin. Gusto ka makailas sa sunod kong ideal nimo, dili ba? Ni Asya din eh. Aha. Oh, Sige. Ilipot pa ang imong pananaw din sa sud. And make a kiss. oh. Mga maayong estado sa kinabuhi kining mga tao. Kami tambong karon din sa haya sa imong kalibin. I don't think nga ni Aldinhi ang buot mong ipasabot. Ni Asia. Ipaniguro ko kana kanimo, Jaime. Cat the crap, Karen. Carmen na Jaime. Carmen. Fine. Carmen. Kinsa. Sabi ko magdili ka interesado. Sa gipakita mong reaksyon karon, murag sukwahi ang imong gisulti sa imong gipakita. Whatever, Karen or Carmen. Dad? Oh, wag gid ko masayo. Anak ni mo siya. Liwat siya ni mo, Jaime. Kaila mo, Dad? Karon lang. Karon lang. Karon lang nakita pag-usab, pero dugay ng kaila. Oh, Mao ba? Dili na ako mahibong kay. Bigasanti ka man usab, di ba, tita? Oh, yes. Negosyante ko. Dili ba, Jaime? Namaligya ko glabas nga karne. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!